Asa nga katagag pagtagad kay di amay bana nasakpan sa iyang asawa nga adunay laing kapadidit. Asam ni? Ka-text. Ka-text di ay. Gidakop ba? Gidakop kay nanunggab. Tanawa ra bag orga itong dunay. Lahi po tong dito sa kuan, lahi po tong helmet girl. Unsa? Banta ka to nasakpan bang helmet girl ba nga ningon siya nga. Kato ningon ba siya nga, uy, kisa ni mong bana, uy. Saba ka diha, uy. Lahi po tong bayhana di ay. Asa ko ni lahi po din ni nasakpan na unsa naman ning usog gitubag man to eh. Gitubag man mga sukin dig paminaw kay kato helmet girl ingon bitaw to. Saba ka diha oy. Karon dunay bana nasakpan sa iyang asawa nga dunay laing ka text gidakop kay nanunggab. Naunsa na ba ning kalakiha taon oy. Pero ato sang ikuan ato sang welcome ang ato ang usas sa mga guwapa buutan nga kauban din gikan dito sa Canada. Gikas Canada in town, no? Ako ang Maninay Ken Galini. Gikas Canada, mga pila ka bulan ka dito? Duha ka bulan ka? Wala, wakabot, no? 3 weeks. Uno kay pagikan nimo ni bayad pa man tas tong credit card. Unya magkaling ni bayad. Sino siya? So di ay do gakuan. Na ang muna nga nakuha na sa nabalik na sa diri sa mga nangita. It's good that you are back na to ang kanang naang kauban kasamang Ken Galini. Okay, so ato sang balikan mga sukin dig paminaw si ato si kuda aton tabukan ning detalye aning bana nasakpas asawa kay dunay text na bay text diha. Nakakuha si Idol Tweety sa text ani sige na ko nito basahon ko no giun sa pag-text kay kana rabang naarabay uban nga mga kana maro kayo ba na kana bitaw ngalan sa text diha nya butangan nila og butangan nila dos babaw og kanang naang kuan baka TNT baka Glow baka Smart baka ilisan ba ang ngalan imbes pananglitan ang babae ang ngalan sa babae si Cordapia ilisan ito og TNT wala ra bay mga maro-maro sa danan unsa pag gahaning ko giun sa baka ni unsa man ni karon kanang nauso no man ning ismiringhoy. Atong kuhaon sa ang unsa may kinatibukang istorya ani nagasanbay sa pikas linya si Idol Tweety sa 93.9 IFM Idol Tweety. Sugire ekonomi Idol Tweety beng ano mga unsa man day ang text nga nabasa sa asawa Idol Tweety. DYHP RMN Report. Yes, Rajuman Benji naunsa naman hinoon ito. Gugma ba? Kana bang makaingon kita too much love will kill you? Kay tungod Rajuman Benji, kini magong panghitabuan ni dinhis may mabolo Rajuman Benji. Ang kining suspect og ang iyang asawa kay okay raman unta ang panagpuyo. Karon ba yung panahon na Rajuman Benji, iyahang nabasahan na mga bago pag-August, mga August 6, Rajuman Benji, nabasahan man noon niya ang text message sa iyang suod niya higala nga kauban niya sa construction worker. Okay. Kaya ako na Rajuman Benji, na may butang dito nga gahalok-halok naman ni sila Rajuman Benji. Uy. Nanding larga siya dress atong higayuna Rajuman Benji, Agosto 6. Humana na sa iyang pagbalik, wala naman po siya pagduda, kay kana laging salig kaayo siya. Sa iya hapon kapuyo Rajuman Benji, kung sa maning pagkaunsaang, kanamurang naamang yun hunghong niya, kanang tanawa ang cellphone. Sa imong asawa mo, so pagtanaw niya sa cellphone sa iyang asawa, doon na naman kanamurag yoga, kadudahan Rajuman Benji, naabot man yun siya sa punto. Nga iya na yun nabasahan nga naghalok-halok man niyang suod ni higala og ang iyahang asawa. So walay kuan dito sila Rajuman Benji. So pero naka-ismiringhoy ni sila dagoy. Sa pagpangutanan ni kami ni alias Rajuman Benji alias JJ. Pagpangutanan niya siyang asawa, matod pa wa man daw sila nag-ismiringhoy. Naghalok-halok ra daw nagpaak raman daw sila Rajuman Benji. Ay, mura dinig mga kuanday, mura dinig mga kasag di ay. Mura mga Benji kana bang kasag nga kanang di na gyud sila kanang di na magbuwag. Di na mag-ukang.
di na sila mag-ukang Radyo Man Benji. Siguro lang may ipuning mupaak ning kasaga. Kaya mura magyud na kuan magyud na dutan magyud ang kasing-kasing aning iyang asawa Radyo Man Benji. Ang nakaapan-apan lang, 12 na ni sila katuig Radyo Man Benji. Karon pag yun nga higayon na nahitabo ni sa ilahang relasyon. Unsa man ni siya kasado ni siya kasado? Kasado gyud sila Radyo Man Benji. Dosi na sila katuig nga kanang naa sa relasyon ni human na Radyo Man Benji nanan sila duha ka anak, 10 anyos o 10 anyos Radyo Man Benji niya then matod pa ang kinihisod ni higala magadtuan man sa ilaha kay lagi iyang gipasod isip construction worker Radyo Man Benji ni human ana kay dako na kayang pagsalig mo na mag-adto lang sa ilaha. Wa man po daw siya na matikdan nga murag dunay kadudahan sa iyang asawa o ani niya. Katura man yung Agosto 6 Radyo Man Benji nga ning uli isag Negros duna na di ay ni pagkita-kita mo adto magbusay Radyo Man Benji. Uy magpaangin man. So kauban ang iyang bana og ang iyang asawa ug ang iyang suod nga higala. So kanin niya ang biktima ani kanin ang laki kanin bana. Ang laki. Ang biktima ani Radyo Man Benji sa kaning pagluib. Kaya ang kining lalaki gyud. Apan kay tungod Radyo Man Benji, kay tungod nakabasa man siya sa kanang text messages sa iyang asawa, murag ni init ang iyang ulo Radyo Man Benji. Na ugaling maadto man gani ka sa lain ako na lang pud ning tiwason ng kinabuhi ani nga akong suod nga higala mo hinungdan Radyo Man Benji nga iyang nadunggaban ang biktima nga anaa karon sa tambalanan ni Radyo Man Benji kay medyo ubay-ubay man pud gyud o sama dinunggaban ang naangkon pud aning biktima nga maoy kabit sa iyahang asawa Radyo Man Benji mo to nga napapriso gyud siya dinhi sa Mabolo Police Station apan matud pa niya sa tong pagkiginabi niya Radyo Man Benji sa wa pa pud siya pa-medical kay ingon siya di man daw niya mabuhat ug ugaling nahimo lang daw loyal ug faithful lang iyang asawa sa iyaha. So kaning iyang kuan di ay idol tweet kaning iyang burag pero unsa man dunay relasyon ang kaning iyang asawa ug kanang iyang amigo or wala ra kanang kuan ra friends with benefits ra. Friends with benefits ko wa nasakpan Radyo Man Benji kay na sila relasyon pero karon nasakpan naman gid Radyo Man Benji mo nang benefit friends with benefits na aga ni kanang murag nahalukan lang daw siya kalito pero kuan man gani giprangkahan man daw ni sa iyang asawa Radyo Man Benji ang kining biktima nga nas nambalanan kanang wa man ka ismiring hoy igo ra man ta nagpinaakay pero mo lagi na kanang kung ang pagsalig na gani gyud niya dahil labihang nahigugma gining maong suspect Radyo Man Benji sa ihang asawa mo nang ang ihang kasuko nga kana ganing best friend niya ug ang ihang asawa nag-unay murag gyud abot langit gyud ang ihang pong kasuko. So grabihan no giunay siya siyang amigo siya pa nagpasulod sa construction sa trabaho. Siya pa dugay-dugay gyud daw. Pero unsa man ni sila? Silingan ni sila Idol Tweety dili? Silingan pud sila Radyo Man Benji. Silingan. Unsa man ni sila kumpare ni dili? Dili pod Radyo Man Benji. Di sila kumpare. BFF ra sila niya. Kanunay nga magtambayan ang kini nga maong biktima sa ilahang balay kay mag-inom-inom lagi niya. Wa man po daw siya nagduda Radyo Man Benji nga magkarelasyon pod niya ang ihang asawa ug kaning ihang BFF. Mo to Radyo Man Benji gipasagdan na pod niya nga kanang kinatawan na ira magbinuangay ra Radyo Man Benji. Di ay to Radyo Man Benji sa likod di ay sa pagbinuangay ani nila kay naa na day gyud to tinago nga kanang paghigugma ang kining suod ni higala sa iyang asawa. Kuyawa nino nga. May gani kay wala gikuan. Wala na gipang anam og delete ang ilaha nga mga text messages. Radyo Man Benji tungod sa kalagot ani nga maong asawa kay atong higayon na magud pagkasakupan niya kay iyang gikompronta una ang iyang yung asawa Radyo Man Benji. Human ana kay sa wala pa niya mahuna-hunaan nga kana ganing adtuon ang kining ihang suod ni higala Radyo Man Benji naa pa sila sa balay niya ning agi man ni ang kining biktima Radyo Man Benji sa atubangan mismo silang balay mo tong nagkuha din siya kutsilyo iya day yung gigawas ang kining nga maong
biktima radyo man Benji dito na nahitabo ang kini nga maong krimen. Oh, pero sa Kaya- sinugdanan pa lang unsa man gaduda na ang kanini ang bana nga yang asawa doon na gikarelasyon nga lain. Nganong gaduda man siya kay doon na may uban nga magduda kay pareha aton diri sa kuan sa Pardo ba to nga tusang adlaw nga nagduda sa iyahang asawa kay kanang dili na kuno sa pa ismiring huyon duha ka bulan na. Niya pananglitan gani maka-ismiring huy magaling siya pero pangayuan sa ko sa kalibo money down pa. Nakahinom ka to balita. Kinumdum ka to. Kinumdum yung kato radyo man Benji nga giingon ganito nga kanang di naman daw mong gahi iyahang balanghoy mo nang nangitag laing balanghoy. Oy. Balanghoy raman. Balanghoy. Mao lagi tong sa kalibo kuno grabiha sa datoy. Unya nakuanan man to diya nga kuan. Kanang doon na kuno karelasyon nga lain. Ano siya radyo man Benji ang nakalahian lang ani niya wa gid siya pagduda. Katurag yung pagbalik niya gikan Negros, ambot lang po daw nganong na-adjuday siya madunggan nga kan-awa ang cellphone sa imong asawa niya. So doon na kuno nagunghong niya kuno. Yes, Rajuman Benji niya. Mo propog yun ito'y unang higayon Rajuman Benji nga nang hilabot siya sa cellphone siyang asawa. O dito na niya nabasahan ang kining ilahang conversation sa iyang asawa o siyang suod ni higala. Sige, kadiyot sa Idol 20 ha. Kadiyot sa Idol 20. Ato nga kuan na kanang atong tiwason na karon taon ha kay kuan na kanang na ang lain og style ni katong ato usang adlaw i-helmet style dayong gisundan sa money down style. Balik ta makasama diri sa tuong pagkulo kabildo karong nga buntaga. Straight to Okay, di anay niingon nga what's the style kuno? Pinaakay style. Kuyawa aning kalakihan no. Dili maayo ha nga kanang amigo ba? Kanang amigo nga panlitan mangunay di maayo kasamangke. Imong amigo imong unayon imong isig ka amigo. Medyo kuan kayo kana na ang way unay pre. Atong balikan sa Idol 20. Yes, Idol 20. DYHP. Tata RMN Report. So naputol no. Atong balikan no karon taon makasama si yes, Idol 20. Atong balikan. Yes, Rajuman Benji. Okay, kana. Okay. Loud and clear na ta? Okay, yes, Idol 20. Yes, Rajuman Benji. Naunsa naman taani na what the style na magitaan ni Rajuman Benji. What's the style Pero, kano Oo. Kani bang makaingon gid tong maong suspect Rajuman Benji baka ganina nga makita gid nato sa iyahang mga mata kung unsa niya kag gihigugma ang iyahang asawa Rajuman Benji nga mura man gyud kakantahon siya. Kunin mo na ang lahat sa akin. Huwag lang ang aking mahal. Anak good. Rajuman Benji. Bugnawa sa natong tinguga. Murag bugnawa sa tinguga. Ay mosamot man sad og kuan ang bana ato. Pero mao lagi na Rajuman Benji. Oy kana bang makaingon ta ba nga kanig yung paghigugma ba dili gyud nato ba nga mapugnan ni aton imuson ilabi na og kana yung mahigugma ta pag ayo Rajuman Benji di pud gyud na to mapugnan mo nang tinuod. Di ta ka blame sad sa iya ha kung unsayop lang gyud nga nanunggab siya Rajuman Benji og na siyang utok ang pupatay apan katong pagkasayo para Rajuman Benji matud pa niya iyag yung gibalik-balik nga tungod na pud gyud daw sa iyang paghigugma sa iyang asawa niya lakip na nasakitan gyud daw sa pag-ayo kay tungod iyang tuod nga higala nga wa pud siya magtuo Rajuman Benji nga iyahan ang gisaliga na ang mahimong kabit noon sa iyang asawa. Kuyawa ning kuan na. So muna nga may gani gidunggab siya dito o niya asa man sa naigo pod kanini ang sa iyahang tiyan nga bahin Rajuman Benji ning dagan man ni ang kini nga maong biktima Rajuman Benji apan absent pa man gihapon na ni maong suspect muna nadunggaban gihapon niya sa ubang parte gihapon sa kalawasan pero ang kining biktima asa man kuno sila mo kuan kato naa sa text nga magkuanda sila maghagkanay ra kuno sila asa man ang kaning ni ang kabit sa iyang asawa mo ato sa ilang balay or di manuray sila mga tuslag busay Rajuman Benji kay medyo bugnaw ra bagyo dito lamig gakos-gakos hilasas naong nila
Usay pa. Ato pagis mabugnaw dapit gyud ay. Ikaw kabalo ka ana ha, mabugnaw nga dapit ang Okay naman nas bukid pero mahal kay plite dito ug wa kay motor, mahal kay plite, wa kay motor. Manay giingon radyo man din kay lami isikit-sikit luko-luko ditong dapita kay tungod pud lagis ka bugnaw. Ginawa in taon ang iyang bana mos ginawa in taong kuan sa construction, mos ginawa in taong kanang kuan sa construction dito na iyang asawa day wa na gi kuan na day gi tiltila na pud dito. Lahi po nang gi-construct radyo man Benji. Nag-construct og lain. Onya, so man ning kuan karon ha. Pero kaning niya unsa man na priso siya, na priso ning ni ang kuan kaning bana taon. Na priso gyud radyo man Benji apan gihuwat pa nga makagawas to ang katong biktima radyo man Benji aron maopoy mahimo kung kuan og mo pasaka bagyo ni og kaso. Liman kay imuhang fans diri radyo man Benji si Sir Suson minaw man di ay ni dinhi. Okay man day ninyong kuan man daw kay ni kanang imong suod higala mapuday ni si Sir Suson dinhi. May kuan nimo di ang mga kapulis. Oo, regards man ni sa nimo ganahan pud goronig itmiring hoy. Labaw pa. Naadari na minaw sa imuhang tulumanon pod radyo man Benji o sa atong tulumanon. Kuan dia ipagustar akong Sir Suson. Oo, nadin si Sir Suson na naminaw po sa ato karon na Radyo Man Benji. Pero mo na siya, na priso ang kining nga maong bana, Radyo Man Benji. Apan iyahan ang gimahayan po, ang iyahang nabuhat sa iyahang tungod ni higala, nang ayo pagani siya og pasaylo, apan kay tungod na buhat naman niya, tungod na po sa iyahang paghigugma, nila untang duha, dahil tungod na kuan po lagi siya, nakabati po siya kasakit, kay bisan kinsa Radyo Man Benji, magsakit yun, dahil tungod ni higala, ni imong asawa. Tinood. Muna nga nakabuhat pag yun siya ingon adto. But hopefully magkasturyanay ra pud ni sila Radyo Man Benji ilabi na nga bangag gagmay pa pud gyud ang ilahang mga anak. Sige. So far, Radyo Man Benji mo na ito nakuha din sa Mabolo Police Station. Kauban na ito sa itong Orman Patrol sa Speed Pilot Radyo Man George Stikuya. Kinyong Idol Tweety Isaya sa 93.9 of DYHP. Orem, Cebu Tatak R. Amen. Okay, salamat Idol Tweety sa imuhang report. Report magkasama nga what's the style is may piringoy pinaakay style.